Gihatod na sab sa iyang katapusang kapahulayan ang ikaduha sa tulo ka mga estudyante nga namatay sa Tacloban School shooting incident. Unang gihalad ang misa requiem alang kang Ayesa Nicole Dazo dito sa chapel sa barangay 83C, Tacloban. Gihandom ang maayong buhat ni Ayesa sa iyang pamilya ug mga higala. Sagad sa mga nitambong nagsulog og puti nga may markang Justice for Ayesa. Naemosyonal ang mga mitambong sa paglantaw sa patayng lawas sa Batanon. Samtang sa parehong pribadong sementeryo sa laing biktima, gihimo ang paglubong kang Dazo. Nag-alirong ang iyang pamilya sa iyang katapusang pahulayan nga nanamilit kaniya dungan sa paghinaot nga makakabot sa gitinguhang hustisya kaniya. Di na madawat ang panghitabo ug ang pagkakutlo sa iyang kinabuhi sa bayolenteng panghitabo. Kailangan justisya ang kailangan namon. Ay mo. Diri maupay. Ngayon